Ako si Rod. Ginaingon, ayog buhatang ngadto sa uban aron dili ka usab mabaslan. Mao kini ang natabo sa akong kinabuhi nga dili ginako mahimong may kalimtan. Ay, Rod. Kinsa man ang babae nga miupan nimo? Akong uyab lo? Ay, kapila naman ang babayhan ng imong gidadin, ha? Wa na ko kaihap. Pastilan ni mo, Rodrigo. Nangulik naman kag mga babae, ay. Ay, parabi do. Usa naman nakasimanas, Melissa nga imong gitanugan, Rodrigo? Saman, imo nang pahinggon? Eh, lo, ang taon Bisip ko saan na ko taon no, nga di naman na sa taon mo uli sa ila, oy. Nahadlok na kay basig badapatan na siyang ginikanan, oy. Lo. Ang siya kong buhaton, lo. Tabagi ko, lo. Zaman na. Wakas linang babayhana, Rodrigo. Hello, Rod. Pearl? Yeah, it's me. Kumusta nga ko, kuya? Ha? Kimingaw kay ko ni mo. Ubanta na. Og di ko gustong imong baliparan, ha? Let's go, Rod. Asa man ta, Pearl? Mga on. Mag-istorya ta sa ato nga kaagi kani. Ay, next time na lang, Pearl. Next Di time ko na? ganag next time. Karon akong gusto, Rod, kay kimingaw na ko sa imo. Luhay si Rod. Eh, wala ba ko makabantay dahil Melissa? Doy, magpapalit unta ko niyag manggang hilaw. Unsaingan? Manggang hilaw, lo. Ganahan ko mukaon, kay giluod ko. Kasukaon. Gitanugan man. Ay, hinog, Jod. Tulo ng atong anak, Rod. Pulos pagid babay. Huwag kay plano nga magpakasalta. O yan na nagkasal, Melissa. Unahon na to ang bayaran sa eskwelahan sa mga bata. O na, sige ka ang mahibaw. Si Aubrey, mag-senior high na. Si Mitch, grade 10 na. Si Celine, grade 6 na. Pulos pagid na sa private school. Ako rin bahala sa itong mga anak, babae, Melissa. Ako rin bahala na. Gusto na kong magkahuman silang tulo sa pag-eskwela. Diin ka, ha? Tubag ako, Aubrey! Diin ka, gikan ba? Ay, pasukan ko sa imong tingog. Abot man to silong. Rod, ikay pangutanan ni Aubrey, ha? Pila nagkakahi kayo nga dugay na siya mo uli. Obre, sulti megdiin ka nganong dugay ka na uli. Tubag, ha? Uy, Kinuha ko. Dili. naunsa naman sa ka, Melissa? Rod, si Aubrey Milayas. Nagbili ng suwat. Unsa? Abi, pasaylo ako ninyo, ha, pa. Pastilan, Rod. Nabumirang ni mong imong gibuhat sa mga babae ka ni adto nga imong gipaangkan. Ang imong anak mo'y nakadawat sa gaba. Tiwasa na ang suwat ni Aubrey. Tiwasang basa. Mamdos ko o dili mga mahan ang lalaki sa akong gimamdos. May pang magikog... Dili! Dili! Ang gaba nga para unta ni Morod, tuwa na punta sa atong anak. Sa din ako kung mamamdos sila. Sa ni mo. Maong nagminaro na lang ko ka ni Adto kay nahilabtan ako ni mo. Ug nahadlok ko nga mamabdos ug dili sa kamagamahan. Nainumdum ka? Kinsa mga babae nga imong gipaangkan, ha? Mabdos ko, Melissa. Og si Rod ang amahan. Ug ano ako may sultihan ni mo, anak Pearl? Adto sulti anak ni Rodrigo. Nahibaw na siya, pero
Dili siya mga mahanin eh. Dili kay si Pearl Ray imong napaangkan, Rod. Dagan pa sila. Sila si Lucille, si Mimi, Joy o Rose. Oh, gusto na, Melissa. Ayaw na kong sudya pa niya na. Ay, mulakaw ko. Pangitaon ako sa ubre, ingon man ang lalaki nga mo'y nikapamambdos niya. Unsaon nimo ang lalaki? Imong patyon, ha? Um, Dawata ang gaba nga para unta ni Rod. Unsay mo gilakan, Mitch? Sulti! Melissa, may nasayran ka bag unsay gilakan ni Mitch? Mabdos siya. Oh. Sama sa nahitabo ni Aubrey. Dili mga mahan ang lalaki sa gimabdos ni Mitch. Unsa? Anong natabo ang kini sa duha na mo kang anak na laga? Lo, ano Kung man? matuo ka pa o gaba, dili unta kini mahitrabo ni mo, Rodrigo. Ako may nakasalo. Anong... Adto magin sa akong mga anak. Ang gaba, Ay, ano di ko man? makatubag nga na, Rodrigo. Ang anaaras kay tas ang nasayod sa tanan. Rod! Rod! Isang pita siya mong asawa, Rodrigo. Paulit dahil sa ato kay si Celine naglasla sa iyang pulso. Usa! Ginoo. Kung sino makinitanan nga nung ingon man ini ka grabe. Sobrang sad kayo, Lord. Sobrang sad. Ako naman untang imong gisidutan. Dili nga akong mga anak. Ako na lang unta. Excuse me, sir. Kinsa man ka? Ako si Jonah, sir. Classmate ni Celine. Ako'y nakakita diyang naglaslas siya sa iyong pulso. Usa. Oo, ako, sir. Pearl. Pearl. Imo din anak si Celine nga classmate sa akong anak. Imo ning anak, Pearl? Oh, atong anak Rodrigo. Usa. Jonas anak. Bless ni Papa ni mo, Rodrigo. Ako siyang papa? Mount Pearl? No, sister din ako si Celine. Happy 60th birthday ni Murad. Happy birthday, Rod. Oh, sige na. Huy pa ng kandila nga naa sa cake. O gunya, pag-wish. Ay, duha mga babae ay nagunit sa cake ni mo, Papa Rodrigo. Buutan ang Ginoo. Sikata sa akong apo. Ayaw anak lo. Sige na, huy pa na ang kandila. Kunya pag-wish nga unta, wa na'y katapusan kining kalipay nga atong natagamtaman. Lord, takang salamat nimo. Giusa na nimo ang tanan na akong mga anak. Ingon man, nakasinabot ra sila si Melissa ug si Pearl. Ay, yay! I love you, Papa Rodrigo. Salamat. Daghang salamat ninyong tanan. Salamat kayo. Lord, thank you. Naragid sa panultihon, ang gaba dili magsaba. Maong dili mabuso samtang batan-on ka pa. Dagan ko gipaangkan kung akong mga anak babae ang nakatagamtam sa mga gaba nga para unta nako. Bumirang kanako ang tanan. Unsa may akong nabuhat? Sa man ni nako. Mga kasama ang kaagi ni Rod, dinhining tulumanon. What's the style? Bumirang i-style.